Is out. My name is DJ March and sa place Bio alias Coffee King. Okay. No? Buhat na po kong kanta karon nga lupi. Check this out. Magkagod, kakagod, kakagod tag lupi. Magkagod, magkagod, magkagod tag lupi. Magkagod, magkagod, magkagod tag lupi. Magkagod, magkagod, magkagod tag lupi. Para yun na atay gamiton mangita ta og mga lupi ang gamitan sa lupi kay ginataan na manok manok mao na ginatawag og ginataan. Pwede po siya sa biko-biko, sa binignit, binignit ang gata-gata, pida kaayo ang gata-gata, gabi kaayo, bisan asa gid niyo makitaan. Pwede diri sa tibuok Pilipinas basta muturok yun ng lubi. Gata-gata, maggata-gata, gata-gata, maggata-gata, gata-gata, gata-gata, gata, gata-gata, maggata-gata. Ang gata-gata pukan nato, pwede pud na siya ibutang ibutang sa atong buhok para mahimo ta og model sa shampoo. Grabe jud na ang mga gata. Ang sapal-sapal sa unang panahon atong nabalaan, ibahog lang sa baboy. Pero karon pwede na gyud iturta. Ang gata-gata, bida kaayo. Ang sapal-sapal pwede pud na. Pwede pud na mahimog harina. Harina, haharina. Ipagagaling ang sapal. Sapal-sapal, ipagaling jud na. Para mahimo siyag harina, para mahimo siya og mga tinapay. Ang sapal-sapal nga gihimong harina, mas bugat siya ti dalas kaysa harina. Harina nga atong usually nga atong ginagamit. Gata-gata, maggata-gata. Gata-gata, maggata-gata. Gata-gata, ga, gata-gata. Gata-gata, ga, gata-gata. Break it down, yo.